Sa video nga nag-viral sa social media kaghapong adlaw, makita ang panagrambol sa grupo sa mga batanon sud sa Astrodome sa lungsod sa Tubuilan, samtang nagpahigayon og disco pagsaulog sa kapistahan sa lungsod. Makita sa video nga daw parehong dili magpauwang ang duha ka habig sa ilang panagsinukliay og kumo. Gumikan sa hitabo, nahunong usab ang gipahigayong disco. Makita sa video nga adunay duha ka mga pulis nga daling miresponde sa kagubot o gipang-uwang ang mga nalambigit aron usab makontrolar ang sitwasyon. Apan atol sa hitabo, aduna wala mo patuo sa mga pulis base sa pakisusi sa Cebu Provincial Police Office kon CPPO. Hinungdan nga sila gibalhog karon sa detention cell sa Tabuilan Police Station. Usa ka 18 anyos ug usa ka 22 anyos ang gisikop sa kapulisan. Nunod sa hitabo og gipasakaan na nila og kasong alarm and scandal og disobedience to persons with authority kaganihang buntag. Matod sa tipamaba sa Cebu Provincial Police Office CPO nga si Police Major Marijin Incio nga ang duhara ang gisikop og gipasakaan og kaso. Sanglit sila ra usab ang wala patuo sa kapulisan nga miuwang sa kagubot. Base sa inisyal nga investigasyon, pulos nakainom ang mga batanong nalambigit sa kagubot nga gihulagway nga duha ka grupo og pundok. Dili hinon sakop sa mga fraternity ang mga batanon ug igo lang gyud nga nagkabangi sulod sa diskuhan. Gawas sa duha nga una nang gipasakaan og kaso, posibleng pasakaan usab og kaso kung mailhan ang ubang batanong nalambigit sa kagubot, pinaagi sa nag-viral nga video sa social media. Duha ka grupo ang involved ato nya mga nakainom na, so kung nakainom ta man ta kabalo unsay dagan sa ilang kanang panghuna-una, so siguro nay kabingkil mo tong na resulta inato nga nay kagubot. Samtang gibutyag sa CPPO nga kanunay gyud ang ilang deployment sa mga kalihukan sa kalungsuran, hilabi na panahon sa disco sa mga fiesta. Kini gumikan kay gyud kalikayan ang makagubot panahon nga aduna nay mga hubog gawa sa mga diskuhan. Ang kapulisan ipakatap gayud sa mga lugar nga sagad hupan sa mga daghang tawo ug adunay mga kalingawan. Ang atong gikuan lang jud ana sa disco nga naa lang jud tay deployment sa pulis nga magbantay kay di man jud nato maiwasan nga of course basta nay fiesta naman jud nay kuan disco. Ang importante lang naa jud madeploy nga pulis nga mag-maintain sa peace and order. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.